ano? Medyo pangit yung kay kagnawang. Medyo pangit yung kay kagnawang. Tadi na karon sa basakan ni Luludok. Yo, nang lupa na talabong ba? To sa likod talabong. Di ka nasakuan dito sa dagat ba? Yes. Talabong na tapos sa akag bukid nanamugtuan ba? Nanamug mais. Ang yun eh. Gwapo kayong view, no? May buntag dahil mga guys. Okay. Nata karon dito sa aerial view ni Kwan ni Luludokyo, no? Wapo kayong panahon ron kay nakalayas na ang bagyo, no? Ang bagyo magdalag ulan o hangin na nakadaot na kung mga tama sa magian gani. Nagpasalamat na kay hinayra ang bagyo, no? Magwa kay damage ba? Ulan ra, puro ulan, hinayra. Salamat yapon ta. So ang basakan ni Luludokyo luwas ra, luwas. Wala na lumos. Sana katubo ra gyud siya, makatubo, no? Pero pa may tanom gud ron. Kuan pa man kanang limpyohanan pa ba? Karon kay gwapo man ang panahon, no? Makakuha na ta sa atong mga trabaho. Eskwela, mga estudyante. Makakuha na ta sa pangadlaw-adlaw na tong buluhaton. Og shoutout sa akong parente diya sa kuha na sa Tandag, si Leonardo Palma. Shoutout diya sa mga taga Tandag. Og diri sa Dinagat Islands pod sa akong kuan uncle, si Rodrigo Palma. Og diya sa Calamba, Misamis Occidental, mga Palma diya, shoutout diya sa tanan. Og diri sa Usami City, akong yutang nadakan. Wala ko diha na tao pero diha ko nagdako, no? Sa Usami City, sa diya gid mismo syudad. Kuan. Shout out po sa taga Banwangan, Gudod. Og sa Raba, Gudod, Zamboanga del Norte. Shout out diya kay Kuan, kay mga Kagindangan family, Kotba family, Baez family, Kilikot family, mga Kuan, unsa pa na, mga Humawan family na diha daghan. Shout out diya sa mga Kuan, Komida family, mga kaparintihan raman ako na god diya sa Banwangan o diya sa Raba. O akong magulang diya dito sa Sandayong, no, Naga, Zamboanga, Sibugay. Akong magulang dito sa Sandayong. Unahan sa Kalukap na. Grabe kayo nakabukid, no? Kung bukid man gani ni akong likod, mas pinakabukid tong ako dito nga lugar. Kaya dito man yung gipanganak sa Banwangan, Gudod. O mga kasikbit na mga kabaryuan diya, Raba, Jampak, Sandayong, Kalukap, Situbo, Tampilisan, diya sa Sanak, diya sa Ipil, Zamboanga, Sibugay, Zamboanga del Sur. Oy, shout out sa inyo tanan diya. Dugay na bukaan ha diya, no? Ug diya sa akong mga kaparintihan po sa Santa Clara, Naga. Atong mga produkto nato diya, no, mga rubber tree. Mura na naglasang diya nga area kay panay mga kahoy sa lasang, no, na pulihan nagwalo rubber tree. So ang atong kuan diha, mga rubber tree man ang atong kuan diha gud, no, pinangabuhian. Gwapo kay nalantaw ng kuan, mga rubber tree, basta limpyo ang ilalom. Grabe ka lapad, kadako. Dako kay ilang taon nimo lapad kayo kay tungod sa mga tao diya nga mga naitagiag lupa, naitagiag mga kaguman kay mga kasikbit ra man gud na mga kagumahan. So mura jud siya glasang. Ug diya sa Santa Clara, shout out sa mga taga Suba diha. Gwapo lami ini yung Suba diha ba. Kalaagra ko diha. Lami kay diha baluparan og drone. Nga mag-vlog ba, no? Ug diya sa Raba, Gudod, ang atong mga kalanguban diha, no? Daghang langob diya sa Raba. Ako ipon siguro na sa mga 40 plus
Kalangob. Nasulod na ako na tanan sa una. Grabe ko kahanas mosulod og langob sa una no. Bata pa ko. Mga mo edad ko mga 5 to 6 years old. Na ako diha sige kung sulod-sulod diha. City 8 ako edad. Sige kung sulod diha langob. Daghan mi kauban. Ako mga kaparintihan ra pod. Nakatry ko diha sa una mahadlok yung anong langob no kay basi mahagsa ang bato ba. Pero anad ra mahadlok. Sige na magsunod diha. Ang kahadlokan ako kanang magkat-kat-kat og mga pag naog nimo sa langob bitaw. Mga talinis ba delikado mahulog ka tunok. Ako kaniyo kaning nakoy panit diri nahulog ni. Nahulog sa mangga natusok ang likod gani wala nabuslot ang akong bagol-bagol. Kay hait kay ang bato ba sa amo lugar. Diya sa raba. May porsyon po siya ng mga kabatuan, apoy porsyon ng mga kadaruhan, kamaisan na ba. So shout out sa mga taga diha. O unta makasuroy na ko diha pon. Balik ta diri sa atong topic. Wana kayo ang kuano, view ni kuan, Luludokyo no. Amo na yung view ni Luludokyo. Si Luludokyo ang tagiana sa anong panahon bangay. Sana all. Oy, shout out po diya sa kuan, diya sa unahan sa kuan sa Naga basta diya sa Kabasalan Kabasalan no. Ako mga kaparintihan po sa Kabasalan. Diya sa Sambungan Sibugay. Kumusta tong mga panagat nato diha ano?